Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan mo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon. Mihilak na si Fanny. Gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Sinuat ni Ray Boris. Direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng SED Panyawan Plus. 2019, balik-balik ako sa ospital. Hindi lang nila napapababa yung BP ko. Kasi mahilig ako sa mga herbal-herbal iniinom. Yung nag-deliver noon dito ng Panyawan, ni Sid Panyawan. Trinay ko ng isang buwan, minom ng ganon. Minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And pinagpa-blood team ako nung BP. Normal naman lahat. Jennifer Manalis. Taga rito rin, Tambuongan, Santo Tomas. SED Panyawan Plus. Gawa ng SED Marketing. O karon na niya laing sumpay ning atong sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. May relasyon ba mo si Renan, ha? Tumag! Wa mi relasyon sa rinan! Dili mi uyab! Baka ako... Uyab mo! Munang gitaguan ka niya. Wala sa panahon ako. Kay ikaw ang iyang kiatiman. Ug maunay dili na ko madawat. Bati kag naong. Kagwapa na ko. Unya ilisa lang ko ni Renan parehasi mo. Lechi ka! Ayoko ina ini! Kung may katulong pa, sakit ako Caroline! Ha? Misangpit ka na ko? Nagkaila ka na ko? Oh! Nakaila ko di mo! Istranyo ka lang ni Dapita! Tapik ka lang magpapa! Ha? Kisa ka lang magpapa nga gisangpit mo, ha? Demonya ka? Mas demonyo ka! Mas demonyo ka kay nako! Ikaw ang dautan!
Hangtod ang mga saop, imong gitudluan nga mahimong dautan parehas nimo. Wa ko ilugas, Renan. Wa may relasyon. Milikay lang siya nimo tungod kay dili niya madawat ang kangil-ad sa imong kinaiya. Og bisag unsaon nimo sa pagtintal, dili mahitabo nga matakli ka na nimo ang iyang gugma ni Fanny. Bisag patyon pa ko nimo, dili mahigugma nimo si Renan. Mahalon ka lang niya kung usbon mo ka ng batasan mo. Ayaw kong tudloi, animal! Kamangin ko ninyo! Kamangin ko! Ika siya! Kung magpundok mo mga laya nga kahoy sa entilan! Daupan ta ka ng ongo! Pagkain mo! Ayaw, pwede ko ninyo! Ayaw! Ayaw! Oh, unsa to? Murag may nabati ko singgit sa babay. Murag dito gikan si Babaw. Doon lang tao dinis kakawyan. Si Panyang, ato ko siya sa payag. Magdali ko! Ang gas! Han ang gas! Gabaan mo rin yung gibuhat ako! Gabaan mo! Gaba? Ha? Nagiskot ka gaba? Dili ka makagaba kay ungo ka. Dangan ka sa mga tao. Ang ikaw sunugon! Mababalala! Nanagas ay! Nanagas! Yung mataklit ka ang gas ah! Seryo? Ibobo ka ng gas gikan siyang o hangtod sa iyang tiil. O kanang mga laya nga kahoy, humda na sa gas aron dali nga musika. Wa ko isa ninyo! Dili ko ninyo angay inon ini! Dako kagsa sa mga tao, oy. Kay ungo ka. O dako kagsa na ko. Kay gigamit mo ang imong gahom aron pagtintal ni Renan. Busa karon tanaw tag magamit ba nimo ang imong gahom aron pagluwas nimo? Sige na! Bubuin na si gas! Panyang! Oh! Wa siya! Uy, tao ka ng payag! Oh! Wasap siya siyang garden! Dili! Si Panyang! Siya tingay katong nabati kong may singgit! May dautang nitabo ni Panyang! Ang lighter! Hatagi ko lighter! Ako mismo ang mudakot sa imong lawas nga nahumod sa gas. Aron matagbaw ko sa akong kasuko nimo. Mahimo ng lechon ka ng lawas mo. Dili ka gihapon magpalipayon! Musamot pagpalayo ni mo si Renan tungod sa imong kagilaan! Tanaw! Hanang lighter! Karon, adios, ongo. Ako'y ginakop sa kayo! Pagkaliwan kayo! Alam ko niyan mo na kayo! Kamagay ko ninyo! Nagkayo ang tiili Caroline samtang nagdagan siya! Siya mo na dugtang sa kayo! Ang mga layak nga kahoy nga ilang ipundok sa muntiilan ug ilang ipubuan og gas tuandog ti sa kayo. Wa ko masunog. Ngano ni? Usay mo ti pasabot ini. Kayo! Sa pagkatapos ng araw, said Linimen, ang pagod ay mapapawi, said Linimen. Ang bawat haplos,
bigay ginhawa, kaibigan mo, ito'y para sa iyo, Sed Liniment. Produktong hatid sa inyo ng Sed Marketing Incorporated. Usta na, Liche! Usta na! Naigo na ko ng gibunali yung sasanga nga kanay sanga sa kahoy! Bago man to kayo, ma'am! Bago na kayo! Wana! Napaong na, Liche! Pasok ka, ma'am! Ay! Buha kayo! Agis pasok, ma'am! Animal ka sakit! Ma'am, nga naman to, ma'am! Wa man ka mabasa sa gas, pero ganong gidang ko pas kayo imong tiil, ma'am! Tinuod yun nga ungo ka ng babayana! Gigamit niya ang iyang kahong pagkaungo! Kasi matuwaton, ma'am! Bayaran ta mo! Kamu na'y bahala ng ungo! Hatagan ta mo bisag pilapay inyong ipabayad! Basta patya ninyo ang ungo! Sige! Kami na'y bahala niya, ma'am. O sa inyo gibuhat pa niyang? Renan! Sa inyo gibuhat pa niyang? Ha? Ang hayop po! Ganyan yung gigapo si Panyang sa puluhan sa kahoy! O sa inyong buhaton niya? Ha? Amo siya sumukol. Muna'y mando ni Ma'am Caroline. Naibaw na ko, Renan! Kanang babayana ang gusto mo ipulin ako! Ilisa lang ko mag-abatog na ang ungo! Hayop po! Sugura na mo! Sugura na mo! Renan, hulapan ko di ay kisay na uyab nga batig na ang, ha? Hulapan dyan ka ng ungo! Mas ungo ka pa kini Panyang! Kanang imong kinaiya! Labaw pa ka sa mangtas nga ungo! Buwang ka rin yan, buwang ka. Kinsa inyo! Si Renan! Sige na nakiksumbag kayo sa mga saop! Renan! Renan, daga na lang! Masagdi na lang ko! Tabangan ka nila! Daga na lang, Renan! Una! Di ka makalupig na mo. Di na may managalang pagkulatan, di mo ka nalupog ka na. Kaya di ka na mo kauban. Wa ka na magtrabaho sa katuban ni Sir Felipe Busa. Piangan ka na mo. Uy! Ay, sunda mo na! Busa ko na. Busa mo na! Oh! Sa una eh. Busa naman na! Ganyan ta magilhan eh! Pagkay, Pwes! pagkay. Magpatay ta! Magpatay na! Dagan mo! Balik mo! Balik! Renan, nabuang ka na ba? Mapatay ka tungod lang anang ungo! Ikaw ang nangungo nila! Nahimong dautan ang mga saop tungod ni mo! Renan, kasi mo mga mata. Unsa man, tigbasan ko nimo. Nagsabay ko sa ibang anak. Mga saunon ko nimo, Renan. Wa ko'y mga saunon! Dili mo ito mong mga asawa ko ni mo! Renan, Hayop ka! Wa ko mga di magkagong kasawa nga parehasin mo kadautan! nagsabay ko sa atong anak. Napalagay siya mo sa bakan ka na bata! Imo na siyang gitudluan nga mahimong dautan! Ug tungod ni mo! Mahimong dili ko ang kulong ka na bata! Renan, May pagbatapos yung tanan, Caroline! Huwag saan si Panyang! Inosente siya! Kita mo'y agay mag-uban! Kita mo'y mag-uno! Kay pulos na magkasasa! nabuang ka na ba? Tigbasan ko nimo. Mag-uban na! Ayaw! Balik na! Balik! Oh. Panyang! Nabalbal ko na mong gapos. Renan! Renan! Panyang! Masilo ako! Nahimong kupot ang imong kinabuhi tungod na ako. Hangtod ang mga saop na himo ni mong kaaway tungod na ako. Andam ko magkikabatay nila. Kung ilag kang pasipatan. Ay, kapala ka. Renan!
Panilip lang di ka bisag usay mahita mo. Dili mo ang iangin ng imong kaugalingon. Tugod lang na ako. Dili pa niya. Higala ta. Bosa, mahilabtan ka nila. Ibabaw sa patay kong lawas. Renan. Dali na. Magpalayo ta din eh. Dali. Mga buang mo? Inyo kong gibiyaan? Tigbaso na ako ni Renan? May dalagan ka na kadagan ko! Posible kay tigbason, kay tigbason, mamoy. Sunon ko ka. Mga pangasunon ko ka. Nana mo mabutan na tigbason ray ka. Bitaw. Gilumay si Renan sa ungo! Gilumay. Oh, gilumay siya! Gilumay siya. Munag adto siya mulaban sa ungo. Ug di ko magkadawat ini. Sige, tigumang ubang mga saop. Ang tanang mga lalaki, dada sila. Pagdamog mga armas, mabalik na sa kakahuyan. Musong ka. Oh, busong ta! Dili ko na madawat kinigibuhat ni Renan. Mabalik na sa kakahuyan. Agtuon ta ang ilang payag. Dili ta muhunong hangtod mapatay ko katong ungo nga uyab ni Renan. Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka dato sa maayo kabubuton sa SED Marketing.